Apoy jug eskwela. Uy, walay lami. Wala pa jug ko'y balon. Lagot kay ni si kuya, dalo kayo. Dili gid mo hatag og recess. Imbis maura na hinungdan nganong ganahan ko mo eskwela. Dili na lang. Ay, tama. Pila na gani akong edad? 8. Musulod dili, musulod dili, musulod dili, musulod dili. Meaning, dili ko musulod. Magdula ra ko. Musulod dili, musulod dili, musulod. Wala si teacher. Makatakas si Kuron. Bitaw, basin na ay mga classmate na ako nga makakita. Makasabaan ko kay mutugan man na sila ni teacher. Wala. Perfect nga kating class. Musibat na ko. Bye. Hala, enjoyan nila, oy. Maimpas sila kay wala sila ning eskwela. Uy, apil ko be. Psst, bay, apil na siya. Ni, tigasan pa lang na. Piniskwila, mangkayo diri. Wala magud mi klase. Basang blackboard. Apil ko be, mugawas ko. Bay, papilo na lang nato na bay para daghan ta. Sige, dali. Walay tikasay ha. Magunsa man ko? Ale, dire, ikaw abal. Sige, sige, lingawa ni oy. Impas yung karon, di ka kabalos. Apil-apil di ay ka ha? Psst, di na nato pabalson. Sige na, labay na. Oops! Wala na igo ang balay. Dakpon ta mo ron. 1, 2, 3. Ngiti kasan man kayo mong tulo. Padakopod mo para makabalos ko. Ni, paningkamot po. Di na yung mga kamudagan po. Ligya po na to pabalson ha. Pahila ko na to ni. Ako'y bahalaan eh. Naigo! Nge, dili man ko ninyo pabalson. Tabangan man ko ninyo. Tanawa, pita mo ilak. Iiyak na yan. Kapayasun, kapayasun. Lala, tuara, di TV na. Oh, kahilakon. Ma! Tara, maundang na lang ta kay kapayason man na siya. Dugan na mo, mama, be. Tumugan kayo mo, ha? Putig kamay. Ako mangod ba ni? Hoy, Agata! Nga naman ka? Yeah! Nga nung naman ka din sa gawas? Mulay klase, basta ang blackboard. Ning kating class, apog ka? Wala man kuning kating klase ya, kay wala may klase. Basta ganing blackboard no. Nga nung mabasa man ninyong blackboard nga ting init man karon? Nakaiman ako classmates ya, mga to nabasa. Ay, pilosopo jud kay kang bata ka. Kabalo ko nagkating class, apog ka. Ikaw ang bata ka. Balungo! Aga!